Pipila na ka mga motorista nga moagi sa kadalanan sa Cebu South Coastal Road sa SRP ang mereklamo human malabayan og bato sa mga kabatan-unan nga magtambay sa taytayan sa dapit. Mikatap karon sa social media ang kuha sa dashcam sa usa ka sakyanan sa paghunong sa usa ka truck tunga-tunga sa SRP tungod sa susamang pamasangil. Sa pagsusi sa Cebu City Transportation Office, ilang nasayran nga mga minor de edad nga molupyo sa barangay Mambaling ang mihimo sa maong pagpamato. Gani niaging Sabado, dunay duha ka batan-on nga nagtambay sa taytayan ang na-rescue ug daling gi-turnover sa barangay. Wala man gyud ni angkon nga sila tong namato. Ang ila raman nga naligo ra sila kuan nga wa man gyud tay na kuan na sakpan in the act. But ang atoang sa kini nato ron nga pagpahigayon aning enforcement ani, it's not on that pamato. Ang atoa is ang ilahang presensya dila nga naa sila sa bridge, which is dili gyud siya allowed. Ug aron kalikayan nga mausab ang pagpanglabay og bato sa mga sakyanan ug motorista, nagpahigayon og operasyon ang CCTO, Bantay Dagat, SRP Patrol Group ug uban pang ahensya aron panangtangon ang mga gigamit nga PC ug hagdanan sa mga kabatan-unan pagsaka sa taytayan sa SRP. Duna say itukod nga task force si Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia aron mo-monitor sa maong dapit. Gimanduan sab ni Garcia ang Department of Social Welfare and Services kun DSWS nga makigpulong sa mga ginikanan sa maong kabatan-unan. Naka-identify naman ni sila kinsa ni sila mga minors. We have instructed the DSWS to also talk to their parents. No? It always starts there. So, mas maayo nga mapatawag silang parents to let them know the gravity of the offense of their son. And then hopefully the parents will be with the government in disciplining their children not to do things like those anymore. Kini si Queenie Holigon, alang sa MyTV, Cebu.